Now karon atong tukioning katapusan nga part nga murag ni resulta ni sa pagkamay ng puon, pagkahimasa sa Biblia o pagka makugihon diha sa buluhaton mga kaigsunan. Nahimo kini nga mga pangulo nga mapainobsanon, dili mapasigarbuhon. Humble and generous. Grabe gyud ka manghihatagon nga mga personahe mga kaigsunan. And this is, I think, very crucial part of leadership. Ang uban ani wala makaigo, Pastor Joy. Pagka-elect na as a leader, moingon nita nga church man dili man sa politika. So buti pasabot ana pastor, dili ta mooy budiga sa tanang panginahanglanon sa mga kaigsunan. Wala tapog sa mga kaigsunan nga mabut-but na lang ning atong bulsa kay ihatag nato bisan ang dili nato kaya. Pero abi niyo mga kaigsunan, it all comes from the very bottom of our heart when you have concern for the people. Tinod. Sa ilang mga kalisod, mga kaigsunan, dili ka katanaw, ana, mutabang yun ta. And that is very important in leadership. Nuna nga usahay makaingon ta nga, nakaigo man tingali ning mga political leaders nga kadalingi witik kay naamang mangayo mga kaigsunan. So mahurot in taon ang ilahang honoraryo, magilang sweldo o panghatag kana sa mga katug yun ng mga tested and proven na yun na nga mga leaders, mga kaigsunan. Pero matingaka usahay og asa na gi source usahay nga mga paninapi, mga kaigsunan. Now, speaking of spiritual leadership, generosity plays a role. Pastor Totong, what can you say? Sakto, Pastor Hisbon, nga ang leaders good, di good mawala ng pagka manggihatagon. Kay sa atong pagpangulo, mga kaigsunan, sa atong mga churches, aduna gyud mga kaigsunan nga naay mga panginahanglanon nga dili mahimo og ato lang tan-awon, dili lang mahimo nga ato lang silang ampuan, dili lang mahimo nga ato silang encourage. Apan mga kaigsunan, by faith, mga kaigsunan, atong tabangan sila pinaagi sa pag share pod sa atong blessing nga atong nabatunan mga kaigsunan. Ako nakita diri sa atong lesson mga kaigsunan nga usa sa mga maayong ehemplo mga kaigsunan mao nga si Nehemiah, wala ginya abusari ang iyang pagkapangulo, alang lang siyang kaugalingon nga katagbawan o kaayuhan. Apan iya sad gilantaw ang iyahang mga katawhan sa Ginoo nga nagkinahanglan sa iyang tabang. Sa daghang mga pamagi, Pastor Hisbon o Pastor Joy, nga makatabang ta. Bisan sa ginagmay mga butang sa atong sulod sa atong church. Kay naamang mga tao usahay nga kinahanglan bitaw og ato gyud silang tanabang tabangan una kay mura bitaw og motor nga ihando sa nato aron mudagan. Alalay gyud. Kinahanglan alalayan sa ginato pero moabot ang panahon mga igsoon nga kana pud sila makatagamtam sa atong tabang unya mo. O minto pud ang ilang kinabuhi mga igsoon. Abi ninyo, usa ikaw ana nga dili malimtan og pasalamatan. Amen. O mahimo na Exactly. dako kaayo nga kanabang sulundan nga pareha kang Nehemiah nga hangtod karon wa gyud nato siya malimti tungod sa iyahang mga estilos pagpangulo sa iyang panahon. Akong Pastor Joy, sige. ikadungag Pastor Hisbon, Pastor Pamunag, kanang pagkamanghinatagon, at least masabtan po sa mga kaigsunan nga, dili kakahatag kung wadyo kay Imo ha. imo. Kanabang sa prinsipyo bitaw Pastor Hisbon nga, kung na kay 5, dili dyo kakahatag og 7. Kay 5 raman ang imo ha. So makahatag ka og 3. Ang buti pasabot diha, sa imong willingness ba? Kada bitong part as a leader, naa sa imo ang willing to give sa imong makaya. Dili kay mohatag ka sa dili nimo makaya. No kay mo ba mangyong dili dakur kay na wala man tayo na lang nga dako sa imo kay di makakatag og dako. So ang imong participation, ang imong paglambigit sa buhat sa Ginoo nga aming resulta ang bunga sa Ginoo sa imong kinabuhi nga matod ka sa pagkaminatagon. Kung na kay daghang ikahatag pa sa hismo, Huwag gini ganun problema. bilikod. Oh, No, Ginoo. ikalipay na to na nga natin mga kaigsoon nga grabe kay ka-giver. No, grabe kay ka-giver. Resulta na sa ilang eksperyensya nga the more ka nga ikaw mutabang sa buhat sa Ginoo, ikaw pod ang Ginoo nagtan-aw pod og tabangan po ka sa Ginoo. Amen. So, naatay daghang kay nasabtan karon sa tong lesson mga kaigsoon. Hapit naman na matapos, no? Ang leaders na ay maayo, na ay mga dautan. Ang leaders, usa sa mga traits, mga kaigsuonan, suod sa Ginoo, kugihan, unya may nampuon, Basas hilig mo Biblia. basas Biblia, pagkahuman manggihatagon, Salig sa unya Ginoo. mainumsanon, grabe gyud. Pero kining tanan mga kaigsuonan, kung imo ning i-wrap up into only one word,
one type of leadership, mga kaigsunan. Mao ni ang pagkapangulo ni Kristo. Amen. Katong panahon kaniadto nga gihimo nila ang katapusang panihapon nga gihugasan ni Ginoong Hesus ang tiil sa iyang mga tinunan, gibaksan niyang iyang kaugalingon mga kaigsunan sa tualya ug iyang giisa-isa paghugas ang ilang mga tiil. Gitawag ni siya Pastor Tutong og servant leadership. Amen. Servant. Kining mga pangulo mga igsuon nga andam mo pailalom sa tanang mga buluhaton sa iglesia. Kini sila dili ni sila ingon nga maghulat nga sila maoy alagaran kundi leaders are there to serve mga kaigsunan. Ug tungod niya na ma-influensyahan ang tanan nga mga sakop mga kaigsunan nga moalagad maingon nga ang pangulo nagaalagad usab. Sa pagtapos nini mga kaigsunan atong ihatag ang mga parting words sa atong mga panelist. Pastor Pamunag first. Salamat, Pastor Hisbon. Mga kaigsuunan, usas mga butang nga akong ibilin ninyo tungod niini nga leadership nga mga karakteristik nga gihatag kanato niini nga sabat mga kaigsunan mao nga ako nasabtan nga ang leadership dili mga kaigsunan nga ang leader naa sa atas, kung dili ang leader mga kaigsunan naa sa ubos. Diin mga kaigsunan siya gayon magpataas sa iyahang mga sakop sa sulod siyang iglesia. Gawas mga kaigsunan nga servant leadership ang gipakita ni Jesus Christ kanato mga kaigsunan apan iya pong gipakita nga iyang gisapupo ang tanan alang sa kaayuhan sa tanan o alang gayod sa kaluwasan sa tanan. Wala magilaing purpose mga kaigsunan ang leadership. Bisan adunay mistakes, adunay failure, adunay good and bad influence, kanang tanang butang mga kaigsunan ako nakita nga nahitabo na mga igsoon, but the only purpose of leadership mao nga there are someone in the church that will lead the people of God going and walking in the streets, going towards heaven. Mo hinungdan nga ang leadership gikinahanglan sa ato nga church ug gikinahanglan nga kita mahimo mga maayong leader aron aduna tay maayong influensya ug dili ta mahadlok nga mahimo ta mga leader sa bisan unsa nga panahon tungod kay ang Dios mga kaigsunan dili magpili og leader kun siya gayud dili mag-empower na ini. So akong sultihon ang Spider-Man nagingon din ha, greater power, greater responsibilities, pero sa ato mga kaigsunan sa church bali mga kaigsunan. When God give you greater responsibilities, He will give you greater powers. Aron mahimo ta nga makusganon sa atong buhat o madaugon mga igsoon. Happy Sabbath kaninyong tanan. Amen. Pastor Ako, Joy. Pastor Hisbon, ako lang basahon ang writings ni Mrs. White. No, dungag sa gimpasay sa ato ang kauban, Pastor Pamunag. Ellen G. White, The Publishing Ministry, Chapter 6, page 72. Nanis ng lesson, Pastor Hisbon. Akong basahon magkaigsunan. Ingon din men may be placed in high positions of trust in the cause of God, but they can claim nothing from Him unless they practice His word and rule in righteousness, seeking to copy the example of the meek and lowly Jesus, the leader in the word, as verily as the humblest, grabe ang statement ni Mrs. White, as verily as the humblest lay member is dependent upon God for power, for exercise a pure and uplifting influence. Amen. In short, Pastor Hisbon, sa gipasabot ni Mrs. White, ang leader dapat siya mututok walay lain kundi sa Ginoo. Amen. Nga si Jesus Christ mo pinakamaayong ehemplo nga leader. Amen.